Gipagula na sa kapulisan ang cartographic sketch sa person of interest sa pagpamomba sa usa ka bus sa Parang, Maguindanao. Ani ang report ni John D. Esteban. Duha ka adlaw human nahitabo ang pagpamomba sa rural tour bus sa Parang, Maguindanao. Nagpagula na ang kapulisan og cartographic sketch sa person of interest. Ang maong sketch gibase sa kuha sa dashcam sulod sa bus. Ang maong lalaki nakakalog itom sabang suot nga sweater, puti ang mask, nakabackpack, payat ug gibana-bana ang anaa sa 40 anyos. Base sa investigasyon, ninaog ang maong lalaki sa bus, una mibusi ka ng bomba niadtong buntag sa April 24. Isto sa mga revelation nung pasahero na katabi niya, talagang suspicious yung mga actuation niya kasi alinga-linga siya, tinitignan niya yung mga katabi niya. Malikot ang mata niya, tapos yung mismong inukuha niya, doon din galing yung pagsabog. Sa karon ginalantaw na sa kapulisan ang mga CCTV camera sa bus terminal sa Cotabato City. Diin misakay ang maong lalaki ug ubang kuha sa uban pang mga establishmento. Parahon nga mailhan ng lalaki, ipasakadayon ng kaso batok kaniya. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.